Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon yo sa kalagad sa kanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday magkiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pizza 24 na. Buwan karon mahigala sa Pebrero tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon at pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbaga mga expose, naguna mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga higala. Why trabaho, why klase karong adlaw? Dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Sugbo ra ha, way labot ng uban, no? Kay kinini ang gumikan ni sa Charter Day sa Cebu City mga sukin tigpaminaw. Ika-89 nga Charter Day sa Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Busa katong ubang mga lugar, klase mo din ha, trabaho mo diha, okay ra mo, no? Ang Sugbo lang mga kagalaan, Cebu City lang, no? Kining mao nga Charter Day mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, presyo sa produktong petrolyo ni saka na sab karong mga orasa. Straight to the Ang point. presyo sa gasolina ni sakag 60 centavos sa ang matag litro og 1.20 sa presyo sa diesel og kerosene. Straight to the point. Ining pagsaka mahigala pa centavos na ni mahigala, pisos na ni. Pero pila manggod ka litro po ang imong paliton, daghan man. Mo nang apektado gyud, no? Medyo dako gyud mga higala, ni patubil nimo di man kay patubil lang usa ka litro. Sumupatong na mahigala mga tagpiso-piso diha, putin dakuan ang mga sukin tigpaminaw. Straight to the Sa laing bahin, unang adlaw sa hugot nga pagpatuman sa LTO-7 alang sa balaod, batok sa labihan, kasaba nga mga tambutso. Straight to the point. 21 dayon ka motor ang nadakpan sa LTO tungod sa paggamit o mga modified nga mga mufflers. Straight to the point. At ang nagpagtagad lubutaga sa mga kagalaan ha. Kini mga batanon, mga sukitig paminaw nga magpakusog-kusog yun, ilang ilisat ng tambutso. Kung sabay tuyo mga kagalaan, gusto yun magpatagad. Kini mga kulang spansin yun yung nagana. Nga inig-agi nila, mapansin yun sa tanan kay kusog kayo lugapak mahigalaan ng tambutso. Sa way paguna-huna, nga doon na nga tuog, labi nagmuagi mga higala o mga residential areas, kapaka-paka ang tambutso mga sukitig paminaw mo nang dakupon sa LTO. Straight to the Dami point. risi ni mga tawhana. Okay na inyong kalipay din ha, pero ayaw po mo kadisturbo sa uban. Labi pa og imong katulog gamay ra, nanikay-sikay ka makatuog mga higala magkapahuway, mukalit lag-agi ng tambutso nga perting sa baa. Madisturbo, matugaw ang imong katulog. Straight to At the point. nagpagtagad lubutaga sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin upat ka mga batan-on nga nag-ala Superman sa ilang mga motor didto sa Cordoba, nangayo na og pasaylo sa ilang gibuhat. Straight to the point. Sagad sa mga batan-on mga minor de edad ug mga wala pay mga lisensya. Straight to the point. Diha nang laay mga kaigsunan. Mga batan-on wa pay mga lisensya. Pastilan, ato ni hatagag pagtagad bang higala kay kini bitaw Trans Central Highway, gidakpan naman to migral sa Spider-Man, Spider-Man dunay nadakpan mahigala nga nag Sangoku. Didto pod mahigala do na po Snailman. Sa Konsolasyon do na Snailman, kini karong bag-o do na po Superman didto mahigala sa Trans Central Highway. Ang kuyam gud ana, ilang kaugalingong kiat o makadisgrasya mahigala makaamong og mga inosente. Straight to the Mo na point. atong giproteksyonan. Na wa pa gyud butagam, mo na nga mas mayo nga ikiha gyud sa LTO, ikiha gyud sa Highway Patrol Group. Ipangkiha naman hinuon sa mga higala aron nga sa ingon ni ana, kinahanglan mga kigalaan nga madisiplina ni mga tawhana kay di makaamong sa uban. Kiha gyud, So karon diri sa may Cordoba ni ana po'y lain upat na pod mga higala ka mga batan-on nag Superman na pod. Nangita gyud sa disgrasya. Karabutaga tagantan pagtagad sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the Samtang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo, matod pa,
adto na mulabay og basura sa lungsod sa Aloginsan. Straight to the Aduna point. kini gilayon nga kapin sa 60 kilometros gikan sa syudad. Straight to the Pati point. layo apo ni Aloginsan mga higala ganto ka maglabay basura. Sus kadako abaya sa gasto ini paglabay kay ang gasolina, ang krudo. No pagbiyahe didto mga sukitig paminaw. Straight to the point. Hasta layo ang mga higala. Nagatarig pagtagad sa bisto mga uban mga higala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nya dunay temporary transfer station dili dapit mahigala sa may SRP. Ang problema ani di na po mareklamo ni mga establishments sa SRP indekin. Amo ni maho na sa basura na diha. Straight to the Nagatarig point. pagtagad lubutaga mga higala sa uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin gidabo-dabuhan gyud og maayo mahigala ang mga Dutertes. Gumikan kay si Sara Duterte mahigala ang mga impeachment complaints nga didto na sa House Speaker gi-forward na ngadto sa House Committee on Justice. Sa ato pa ang impeachment deemed initiated na karon mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Gawas nga deemed initiated timing sad mahigala ang unang confirmation of charges nga hearing sa ICC kagabi mga higala ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Naka-observe mo sa hearing sa ICC? Unsa man din confirmation of charges? Kinsa may mga abogado ni pakita og mga maayong showing dito. Ang ato mahigalang obserbasyon medyo napakita og maayong showing mga kagilaan sa attorney Butuyan, ang representative sa mga victims og nipakita sab og maayo mahigalang showing og substantial arguments sa mahigala si attorney Kaufman, ang defense lawyer ni presidente kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to Atong the point. isguta na karon taod mahigala kinig uban pang mga isguta na inyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.